Mga idol, gikan pa ko sa kung amo mga idol, maupay pag-uli na ako karon. Kapoy kay magtrabaho mga idol, oy. Sulod na ko sa gate. Kapuya kay magtrabaho. Se! La! Pis, kipangkatag-katag naman yung kwarta diri na unsa naman yung mga tawhana. Oy, kakapoy ra ba magtrabaho tapos kipangkatag-katag naman yung mga kwarta diri, oh. Sus, ni mga tawhana ni... Grabe ni mga tawhana kapoy. Hala! Naana po di, pagkatag-katag po diri sa sulod. Hala! Asa raman ni mga tawhana ni nganong pangkatag-katag raman ni kwarta diri, oh. Hala! Mga idol, ang kwarta na ako pangkatag-katag man, asa raman ni mga tawhana kapoy ra ba kay magtrabaho tapos pangkatag-katag ra ning kwarta diri, oh. Murag panglabay-labay man ning kwarta, oh. Hala! Oh. Lah, pinuang naman ni mga tawanan ni pangkatag-katag man ni akong kwarta na namo. Sus. Lah. Lah, pati diri sa pati po diri sa katrig pangkatag-katag po diri ang kwarta, oh. Oh. Ya, ti ara man ni mga tawanan ni kakapuro magtrabaho tapos sus. Asa raman ni mga tawhana, uy, pangkatag-katag raman ni mga kwarta, uy. Rosan, Nika, haraman mo. Niko, asa man mo? Aman mo. Nganong ipagkatag-katag man yung kwarta dire? Lah. Asa man ni mga bataan na? Pagkatag-katag naman lang ning kwarta, oh. Sa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, pulo. Lagi pangkatag-katag naman yung mga kwarta yamat, man yung mga tawanan. Gilaliman naman siguro silang trabaho ra ba. Nakakapoy ra ba kayo magtrabaho niya, ilaharang ikatag-katag ni mga kwarta. Saan naman yung mga tawhana, eh. Sus. Unya lang mo, makauli mo mga tawhana mo, ha. Kulatahan lagi mo sa kuha lagi, ah. Inyuharan ng gisayang-sayangan ng kwarta diri. Tuwa pa sa gawas, ako sa to siligon.